Ni maayo dapat sa kagalingon dapat mahimuot yun ang Diyos kanato labi na sa atong mga lihok sa mga maayong buhat sama sa iyang giingon nga magpanglihok ang inyong paghimuha pagpalikamot alam ko na yung paglingon kanimo muna sa itong akong share kung himaya ang balik sa atong buhit ng Diyos magduduha ko ng imong mana sumpay magdadod Tapos dos ano ba siya? Tapos dos kumata ang tanan sa walay pagpagulbul o pagpaglalis aron walay sa tensin aron walay kasaway kaninitungol ng higit nga mga anak sa Diyos na nagbuyo sa katilingban nga tiwi o kautan Kinahanglan nga mudan-ad kamo kaliwala kanila sama sa mga bituon na nagsiklag sa kalangitan. Praise the Lord kanila sa pulong sa pangbuhay. Kinahanglan ko mo atong pumaton mo sama sa akong ginabuhat. Hindi na po ginabuhat na ikan dyan sa atong mga bituon ikan sa atong kasing-kasing kung parang malipay ang bituon Natak na karon atong dili makawang atong gibuhat sa atong kabisihan karon nasayod ka ini kapahimot niya subang sa Ginoo buhaton nato aron naging dili nga aron wala ikasaway kanimo ingon nga mga higit nga mga anak sa Dios na nagpuyo sa katigimpan ug iwi ug kautan kinahanglan magantang kamo taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsikap sa kalangitan. Praise the Lord. So kinahanglan mahimot ang kahayag mahimot ang maayong ihimlo sa atong dili kalibutan na Praise the Lord mahimot ang dili ta mahimong salawayon or dili ta mahimong hinunggan sa usa ka tawo nga mahimong kanang dili ka mahimong moy hinunggan nga ang usa ka tawo nga na siya mga sa tawag discouragement sa ilang kinabuhi na ato kaning kabutan na mahimot ang kahayag or mahimot ang kapalaingnan. Praise the Lord. Isip po sa kaanak sa Ginoo, isip po sa kaalagad sa Ginoo kay naaman kung naa nato si Kristo naa nato ang kahayag kung naa nato si Kristo naa nato ang pagtubo kung naa man kanina yung mga dili maayo malapitan yun na mapugngan praise the Lord o maunay ka ng kahayag na bang naang Ginoo sa imong kinabuhi na ang Ginoo nagatinan sa atong mga kinabuhi no kinahanglan nga mapuyo tani katilingan ni katilingan nga dili ta mahimong sa lawayon dili ta mahimong praise the Lord padlungod nabaws tanan padlungod nga dili ta mahimong padlungod isip usa ka anak sa Ginoo kay lisod kayo kung padlungod pa ta sa katilingban nya padlungod pa ta sa Ginoo nagingon na ambot lang praise the Lord hallelujah kaya nga naman nato ang kahayag naman kay kung sa sukad sa gidawat nato ang alan sa tungguhin nga Dios nanadjud tay mga nanadjud nana ang Ginoo praise God nagakatibok sa atong kinabuhi mo na may time nga malapas ta or masayod ta praise God pero naadjud ang Ginoo no mahal jud ta sa Ginoo praise the Lord kay iya man ta mga pinangga mga pinili nga mga anak dili ka mga dili ta mga hiwi dili ta kwan sa Ginoo pinangga ta sa Ginoo hallelujah din kalibutan na praise God kay na nasakpan na ta sa kadaghan